Maayong gabi ninyong tanan. Kahibaw ko nga sala ang mutan-aw og mga malaw-ay nga talan-awan parehas mga pornography. Pero mangutana lang pud ko kung makasala ba ko kung mutan-aw kog mga action movies or martial arts movies. Palihog kog pagpatinaw sa. Sa Sirach 21:1-2, buot ba ikaw nga dili ka makasala? Likay sa okasyon sa sala. O ganang mga pasundayag nga magpakita sa maingno nato nag-agda sa malawayong tinguha. Nagatukmod na nato papagasa kay nagpaduol man sa tas okasyon sa sa. Mo nang kanang mga malaway nga pasundayag sa mga TV ba or mga kanang mga ingno nato mga lewd rooms, mahugaw nga mga lawak. Likay ta niya na. Ya kanang mga action movies, mga violence, nga nag-agda sa kapintas sa pagpanimalus, nga di na mahinumdong unsay mga pagtulunan sa pagpasaylo o paglikay sa away. Nagtukmod sa na nato sa atong makita nga ma-idolize nato ang violent man, ang mapanimaslon nga tao, dili na mo apply sa pagpasaylo. Mao na mitabo nga okasyon sa na nato sa sala nga angay sa natong likayan. Daghang salamat